Sa tinguha nga kanunay adunay reserba permi sa dugo sa nasud, misalmot ang nagkadayang empleyado sa national government agencies atol sa blood donation drive nga gihimo sa Philippine Red Cross Davao de Oro chapter sa pig-alayon sa PLGU Davao de Oro ug Masonic Region 11 kaganiha Enero 18. Lakip sa misalmot ang Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Department of Public Works and Highways, 25th Infantry Fireball Battalion, 48th Guardians IB ug 60th Mediator Battalion. Gisiguro sa Red Cross Action Team nga himsog ug kwalipikado sa blood donation ang mga donors. Samtang yadtong Lunes, 18 ka mga empleyado sa probinsyal nga gobyerno sa Davao de Oro ang may donar og dugo atol sa gihimong mobile blood donation drive nga natigayon sa Capitol Lobby. Kabahin kini sa Blood Services Program sa Provincial Health Office sa tinguha nga madasig ang publiko alang sa voluntaryong pagdonar og dugo aron masigurong kanunay ang supply niini sa blood bank alang sa mga nanginahanglan. Giawhag sa gobyerno ang publiko nga ugaling gusto mo donar og dugo, moduol lang sa pinakaduol nga Rural Health Unit. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.